Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan ang paglakaw sa dalan ilalom sa gugma uban sa napulo ka sugo. Ato nang naisgutan nga si Jesus nagsulti sa iyang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Sa panahon nagkauban na sila human sa tulo ug tunga sa tuig. Nagahatag kini kanato og pahinumdom nga gihatag sa Dios ang napulo ka mga sugo nga nakasulat sa duha ka papan nga bato ngadto sa iyang mga katawhan human na nga sila nakagawa sa Ehipto ug nakatabok na sa dagat uban sa gahom sa Dios. Sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 1 ug 2 nagasulti, ug ang Dios misulti niining tanan nga mga pulong nga nagaingon, ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagabawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Human niini nga pagpamulong, ang Dios nagasaysay sa napulo ka mga sugo. Dinhi ato masabtan nga ang iyang kasuguan iyang gihatag sa iyang mga tao nga iyan nang nabawi gikan sa pagkaulipon. Pipila lang ka mga higayon sa mabasa nato sa Biblia nga ang Dios mismo ang misulat pinaagi sa iyang tudlo. Usa niini ang pagsulat niya sa napulo ka mga sugo diha sa papan nga bato. Ang unang pagsulat niya, siya mismo ang naghulma sa papan nga bato. Apan tungod sa kasuko ni Moises sa katawhan sa Israel, gumikan sa ilang pagsimba sa Dios, iyang nalabay ang papan nga bato ug nabuak kini. Busa, naghulma si Moises pag-usab sa duha ka papan nga bato. Ug nag-usab pagsulat ang Dios sa napulo ka mga sugo dinhi na sa papan nga bato nga hinulma ni Moises. Ang gusto sa Dios nga ang iyang kasuguan pagatubanon, dili lang sa atubangan sa mata sa mga tao, kundili pagtuman nga gikan sa kasing-kasing ug hunahuna. Busa siya misulti sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 33, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin, ug diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko, ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Ang Dios naghatag sa iyang kasuguan ngadto sa iyang katawhan. Niadtong panahon na, ang mga Hudiyo mao ang iyang mga katawhan. Tungod sa atong pagdawat ni Kristo, na nahimo usab kitang katawhan sa Dios. Sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 29 nagasulti, ug kun kamo mga iya ni Kristo, nan kamo kaliwat ni Abraham, mga manununod sumala sa saad. Ug susama sa iyang katawhan panahon sa daang tugon, buot usab sa Dios nga ang iyang kasuguan atong tumanon dili lang sa mata sa atubangan sa mga tao, mao kana ang atong kalag, kundili maingon usab sa atong kasing-kasing og sa labutan. Siya nagsulti kanato, kini mao ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila tapos ni adtong mga adlaw. Nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Mabasa sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 16. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong sutaon ang atong personal nga relasyon ngadto sa Dios. Atong kuptan ang iyang saad nga kita iyang mga anak o katawhan, ug ang matuod nga katawhan sa Dios adunay kasuguan sa Dios nga nasulat sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga kini gikinabuhian matag adlaw. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Sa Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon.
ug hinaot. Ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.